So, mayong hapon mga katoto. Ay, mayong gabi is mga katoto, no? So, karong gabi na, okay. Kaya gluto akong asawa ba. Ang butog, unsa niya siya gluto niya. Kasi wag unsa ni. Papanihapon na mo, paboritong daw niya ni. Butog, unsa ni. Tara. Atong magtuon. Kung unsa tayong gluto niya. Tara. Sige, magluto bang? Nagkaong ka! Sige, magluto, no? Batong! Ito ang timba. Ano ni paborito na mo, day? Batong, gisubak kag itlog. Gigisa. Pero okay ra, at least lamig At po na siya. ay okra. With okra. Tapos pipino. Sumilabot siya yung pinong sa okra na talong. Wala. Ano man eh? Ganing tawag ani? Kinig. Kasi tawag ana? Ito na pagluto ni. Kinig. Kanang. Tawag ana pa? So ganyan pagluto, no? Kinig. Kasi tawag ani? Lagaon? Ay, lagaon. Oh. Naging pipi, no? Sa mga bata man daw na gusto man daw na mukha og pipino. So luto na ka. Oh, nara nagtakay na sa kay. So mga katoto na nawa mong karahay diri urig kayo. Nawa ha. Nagbuka uy. Muna mong karahay diri. Nagkalagaw na lagi. Sa mga No. Hi. Hi. Kuya si kuya. Hi kuya. Mao ni siya ang muka nag-request og pipino. Ay mo ni request si Pino dai. Oh. Boy Pipino din. Kaning hilak siya na wala day pipino. So, luto na ka? Yep. Iya. Awaan. Stick. Lami kini ron. Lami ko kini yang gabi. Sama asawa ko. Apa kayo no? Apa kayo asawa no? Glutuan ko niya. Paborito niya. Wala siyang luto. Paborito lang. Kami lang eh. Sama ka namin ni mo. Sana all. Lami lagi. Kung saan naman giunan ni mo diya? Lambas, natural. Siya lamas na. Bombay house lang. Oh, tapos ikaw. Subukan. So ikaw niya, bata. Pipino lang yung masadana na. Pipino lang imo. So, kini yung mga anak mo ni mga libog sudan. Mga on ramen sila og kanang sugot ra pipino, sugot ra og gulay. Nalikayan lang kaya na ko ang pipino, ulo ang pipino kay mga aninik mo pero imo mga palabian. Say lang ang pipino usahay, say pod nga pakilaw gamay ug makakwarta-kwarta gamay. Gamay ra pod ginilaw so igo ra pod sa mga pamilya. So karon asawa kay medyo karon ting klase naman good. Tipit-tipit tagay nagmas nagulay ra ko asawa. Hapit na maluto. Pagka? Ay, sige. Spider-Man daw siya. Mahulog ka ha, mahulog ka. So sa mga nakadawat, ya sa DSWD no, sa panghatag ng taon sa mga kayo, may kadawat. Wala ka man sila kadawat. Wala, hindi ba nagpila naman, tataas may itong pila. Ila lang. Para happy. Ay bang, balita na kung... balita na kung magadakan ng mga nakuyapa na ito na tayo. Daw. Nagpila sila kay tungod daw sa kainit o sa gutom siguro kay laliman ka no. Gabi ba daw nagpila tapos ang nakita lang pa dyan sa DSWD is 30 lang kapin siguro. 30 lang, nagibalita mo ngayon sa radyo. So mga katong mga sa 30 kabuk na nakadawat no. Panghatag po rin daw no. Sorry ka rin no. Sige lang mga anak. So nagtipid-tipid lang. May balik sa tipid tips. Kaya yung asawa ka mahilig mo dyan magtipid ni. Report rin ako. Sumot na rin magulay pa rin. Ang tiyan na rin. Buyan na rin gito. So okay. Ang gulay oh. Wow. Okay. Punta ko nung ngayon. Ino wala rin. Tabang. Ino biya ko yung wipulos. Mukha ako na ako labot. So
Wala pa naman. Wala pa, dugay pa ni, mga isa ka oras pa ni. Kaya magluto sa kaura ko eh. Tingnan ito, ginas sa mix mo. Ano ba, hiluan. Grabe isa mo po ginisa mix. Hiluan mo na ginulo. So lami kaya siya magluto no. Muna akong gihabol siya sa asawa niya pagluto. Miski sa una nagkailam yan eh. So nagkailam yan eh. So ang una dyan yung pinakaunang giluto sa kuha. Uya pa mi. Ang una niyang giluto sa kuha, pinirito, itlog na pagod. Wala yung giluto sa kuha, pinirito, itlog na pagod. Sa moto, nagkadugi-dugi, nagkauyam eh. Ako na siya ginatuluang luto. Di mo ko hard mo luto, pero kabalo lang, batang 90s good ko. So, kabalo ko sa lang luto, no? Except lang ng mga pang-social dyan ng luto, hindi ko kabalo na. Pero, lutong bahay lang. Yogi ni. So, nahambog, gano'n tayo. Nagkailam eh. Tungkol lang po sa loto. Kinilaw, ra pa dyan. Di mo na ako lotong kinilaw. Ay, sama mo lang mo ka nagkahaya. Hi! Mama na yung asawa no. Karon hawin na siya mo loto. Loto na siya o gina. Paborito dyan yung lotoon dyan. Kada Domingo dyan na lotoon yun niya. Bihon. Bihon. So, pag siya magdala sa budget, tipid yung kaya na. Nga ako namin wala 50 sa kanan. Pero kung ako, siyempre, lalaki ko, taggo ko tagkaon. Kung ilaran ninyo mga lalaki, taggo kayo mukhaon. Na, mukhaon ko, sa dilan sa panghambog, kung ako magluto, tulod yun na kabutahing sudan. Sabot tag na ay chicks. Dili po siguro eh. Tulod yung kabutahing sudan. Pamahaw na mo, kung ako madala sa budget ha, pamahaw na mo, Ito na namita sa bas. sugba, kinilaw, ug sabaw. So gitawag na syutokil. So dili lang pud ako magkakaon pati pud ako mga akong ginikanan o mga igsoon kay Domingo magtapok mga good meal rin no. So moto pag sabad pag udto, tulog yung pagputahe. Pritong bulad, pritong itlog, o pritong chorizo. Dito oh, perfecto. Ano yung mga paborito sa mga anak? Mga bulad, itlog, hotdog, chorizo. itlog. Number 1 yun nila paborito, ang itlog. Gulay. Mukhaon mga gulay? Mukhaon mga gulay? Bilala. Kasi kanto pa lang sa dalag. Wow. Mo yung mga paborito sa nila no, pero magani po ako para sa kuha, may gamay. Mura dili lang sa kuhan. Tama-tama jud akong sweldo sa trabahoan pero gamay ra jud kumpara kung upat ni lalo na ang eskwela ng mga bata. So may gani po sila mga bata, mga anak namo. Dili bugay na yung mga ayog, mga kung sa diya. O at least Jollibee. Pag na ko'y kwarta, matagaan yun ako mapang Jollibee siya wala ako nang usahay. So usahay ra pug gayo talaga saon. So mo ganito sa mga natagaan diya o mga ayuda sa DSWD. Hello, Evan, taon niya. Share our blessing. Share your blessing. Di mo na pwede i-share kila raw. Naman bus na estudyante. Yung mga nakadawat sa ayuda sa DSWD na so congrats sa inyo. Dako na ng tabang para sa inyo. Kami, ako magpila ang tako ato. So ako magpila ang tako ato na time pero matay ang pila. Ikan sa DSWD, murag 1 kilometro pa man kung magpila, murag magtan, sure kung ugma. So, ako na lang ipaubaya sila, no? So, wala kay ko nagpila to. Tagda na ako sila. Kay, kung sa dako-dako mo na makuha, labi na kay college, dako-dako na makuha. At least, magamit na dyan na pag-eskwela sa mga bata. So, congrats sa iyo mga nakakuha, no? Sa mga nawala nakakuha, so, andungog na mo, kaya Sabado man daw na siya maghatag sila pero at least makita lagi na tanan basta kay matarong lang kaya atong last banggol wala kay nakita og tarong nakaduot ng mga tao wala tarong ba wala na gani walay pandemic so ito hantod karon na pabaya ang COVID-19 so amping natatanan mga katoto no careful lang jud ta kay di na jud mausab so balik ta diri sa akong giluto sa akong asawa luto na ni mang Wala pa, papukalan pa nakadali. kasama to unsa man siya Pipino. Para sa mga bulinggit. pipino lang sudan Ambot ano nila? Di mo ka... pipino lang mo so dito sa gulay Tada! Lalami na kayo oh. Kayo kay
Okay pa tayo na diri. Daw ko. Ninghubas naman ni Mang. Ha? Ninghubas na. Wala isang bilang na siya. Kaya wala pa man na siya nahumok. Komo kon pa rin na, di ba hot cook lang na siya? Hindi makakamukaw-hap. Asa. Mas lalo itong half cook. Gulay. Sa itlog. So, kato lang mga katotong no. So, inya, ipakita lang ko niya mong pagpangaon. So, salamat. Maayong gabi sa tanan. Thank you. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. And I love you. Love you. No. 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 So, bye-bye mga toto. A few moments later. So, karon mga katoto, no, luto na ang sudan, ang giluto sa akong asawa. So, dera na, oh. Dera, alam na kayo. Oh. Ang ilang pipino. Ah, ito, isa pa. Dira. Dera, ang ilang okra. Napayhat. So, dapay hotdog. So, diyan lang ito. So, karon, bago tayo magkaon, manalangin sa taas. So ayan mga katotono, marami yung panalangin. So tara, kaon na ta. Kali kuman. Kali kuman. Ay mo to. Kali kuman ko buta. Kali kuman. Tangan ko sa gulay. Gulay o itlog. Ito gulay. Itlog o gulay. Kaon yam. Ano ka? Nakayam? Gusto pa? Hangin na, okay. Gulay. Nawa yung kamot. Gulay. Oo. Gulay ako Gulay. Ako hindi na ko sinina. Gusto. Ay sa mga po. So ayan mga katotono, mga on sa miso. Bye-bye!